almusal muna kay nakalugsong man. Hoy! Dire! Halina! Ano dire? Lakaw! Hinay! Okay. Makuha na lang, malibat. Nindot? Daghan kayong hagdan, no? Mura na siya botanical garden. Ato, oh, na flower. Okay. Naapoy flower. Oh. Smile. Ato bang diri ni mama? Imot kay si Johanna. Gini ka, gana siya oh. Ato, ari, diri kay nice diri oh. Hinay. La, hinay. Ang ilong. Be 1, 2, 3. Ato bang dayon diri. Pero mag-smile. Sana mo na mag-smile, oy? Yay. Dito, patulong na dito sa Christmas tree ka. Patulong na mo sa Christmas tree. Ate. Hala ka, nice. Ada may tingin ko rin inig makuan. San awa diri o naikuan o. Naitawo. Diri. Tanawa ato, tanawan. Napay bata, kunuhay. Yuana National High School. Contest day ni di ay ko no? Decoration. Asa? Naalagi na yung bibi diha. Lo. Naunsa na ate? Kuan o, sheep? Kanding. Aw, karnero. Hinay lakaw. Hinay lakaw. Guniti Johanna. Guniti si Johanna. Pag guniti. Kay makapandol la diha. Ari oh. Hala, saan po na naadiha? Sunod. Hadlo ka? Christmas tree nga kuan, naipuso. Ha? Nakita na malin ka? Diri again. Uli na mo.